Subay sa pagsugod sa campaign period kagahapong adlaw, ang Bureau of Jail and Management Penology kon BJMP7 mipahibaw nga bukas ang ilang pasilidad ngadto sa mga kandidato nga buot mangampanya sulod sa ilang correctional facilities alang sa barangay ug sanggaduang kabataang elections 2023. Kini matud pa nagpamatuod nga ang mga persons deprived of liberty kon PDLs adunay katungod sa pagpili sa mga individual nga buot nilang madumala sa ilang tagsa-tagsa ka mga gigikanan nga barangay. Nagkanayon ang Chief Community Relations Service Section and Regional Chaplain sa BJMP7 nga si Jail Superintendent Thomas Agustin Catarata nga mukabat sa 5,563 ang mga PDLs nga registered voters karong umaabot nga eleksyon. Ang pipila kanila ibalhin sa mga designated areas samtang ang uban didto mamutar sulod sa prisuhan. Kadtong registered qualified voters with court order, pwede gid sila mubutar dito. Eskortan sila sa atong mga personnel sa BJMP. Unya coordination pod na sa PNP pod labaw na sa pag-adto dito sa mga presinto. Unya sa presinto pod naapod tay kanang express lane para sa atong mga PDL. So pwede ra na para ma-facilitate sila diretso. Unya dili na sila mulinya pag taas kaayo kung unsa manggaling ang sitwasyon dito sa mga presinto sa gawas. Kasamtangang nakig-alayon ang BJMP7 sa Philippine National Police aron masiguro ang kaluwasan sa mga PDL atol sa eleksyon. Sa laing bahin, gipangandaman sab sa BJMP7 ang pagsaulog sa National Correctional Consciousness Week karong Oktubre 22 hangtod Oktubre 28 nga usa ka mall sa Dakbayan sa Sugbo. Tumong niini ang pagpahigayon og nagkadaiyang programa aron paglambo sa kahimtang sa mga PDL sama sa Sports Fest, webinars, kabahin sa stress management ug mental health ug mga serbisyong legal ug medikal. Aduna po'y mga exhibit alang sa gipanghaguang mga produkto sa mga PDLs sama sa crochet items, baskets, dishwashing products ug uban pa. May sample lamang ng mga products na ginagawa ng ating mga PDLs. So we have bonsai and of course the native bags, recycled bags like gawa sa sako, and then yung papel. We also have the detergent, the sheep, and other handcrafted products like kaning basket, weave. And then yung ibang products is meron na rin silang crochet. Pwede nyo makita yung mga products na ito sa aming mga stalls sa bazaar, sa malls, and sa jail mismo meron sila. Ang BJMP, ang inyong BJMP sa BJMP RO7 nagpadayon gyud sa paghimo og mga programa, nag-implementar og mga programa para sa kayuhan sa PDL. Ang National Correctional Consciousness Week usa ka abi-abi sa publiko nga ang publiko kabahin sa paghulma palig-on sa atong mga PDL nga nasulod sa jail. Mao nang gidasig pod mo nga mahimong kabahin sa among mga programa. Labaw na tong na ay mga higala o mga paryente sulod sa mga jails nato. Kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.